Genesis chapter 4 verse 1. Ang tao miila kang Eva nga iyang asawa, ug kininanamkon ug nag-anak kang Cain, ug miingon, nakabaton ako ug usa ka lalaki tungod sa panabang ni Jehova. Verse 2. Ug unya usab nag-anak siya kang Abel nga iyang igsuon, ug si Abel magbalantay sa mga karnero, apan si Cain mag-uuma sa yuta. Verse 3. Ug sa nagairog ang panahon, nahitabo nga si Cain nagdalagikan sa mga abot sa yuta usa ka halad kang Jehova. Verse 4. Ug si Abel nagdala usab sa mga panganay sa iyang mga karnero, ug sa mga matambok ni ini ug gitamod ni Jehova si Abel, ug ang iyang halad. Verse 5. Apan kang Cain ug sa iyang hatad wala siya'y pagtamod. Ug nangisog si Cain sa hilabihan gayud, ug nangilad ang iyang panagway. Verse 6. Ug si Jehova miingon kang Cain, nganong nasuko ikaw, ug nganong nagnilad ang imong panagway. Verse 7. Kung maayo ang imong gibuhat, kinidili ba pagadayegon, ug kung dili ka magbuhat og maayo, ang sala nagahayad sa ganghaan, ug kanimo mamao ang iyang tinguha. Apan ikaw magabuot nini. Verse 8. Ug namulong si Cain kang Abel nga iyang igsoon, ug nahitabo nga sa didto sila sa kapatagan, si Cain mitindog batok kang Abel nga iyang igsoon, ug iyang gipatay siya. Verse 9. Ug miingon si Jehova kang Cain, hain si Abel nga imong igsoon, ug mitubag siya, ambot. Magbalantay ba ako sa akong igsoon? Verse 10. Ug miingon siya, unsa ang gibuhat mo? Ang tingog sa dugo sa imong igsoon nagatuaw kanako gikan sa yuta. Verse 11. Ug karon tinunglo ikaw sa yuta, nga nagbuka sa iyang baba sa pagdawat sa dugo sa imong igsoon gikan sa imong kamot. Verse 12. Sa diha nga magauma ikaw sa yuta, dili na kini magahatag kanimo sa iyang kusog. Magalaag-laag ug magadumuloong ikaw sa yuta. Verse 13. Ug miingon si Cain kang Jehova, ang akong silot labi ng daku kaysa akong mamaantos. Verse 14. Aniya karon ginaabog mo ako nining adlaw gikan sa nawong sa yuta, ug ako magatago gikan sa imong atubangan. Magalaag-laag ug magadumuloong ako sa yuta, ug mahitabo nga bisan kinsa ang makakita kanako, mopatay kanako. Verse 15. Ug si Jehova miingon kaniya, sa tungod ni ana bisan kinsa nga magapatay kang Cain, ang panimalo si pahamtang kaniya sa 7 kapilo. Ug gibutangan ni Jehova ug patik si Cain aron siya dili pagapatyon ni bisan kinsa nga makakita kaniya. Verse 16. Ug mipahawa si Cain sa atubangan ni Jehova, ug mipuyo sa yuta sa nod sa silangan sa Eden. Verse 17. Ug giila ni Cain ang iyang asawa, ug kini siya nanamkon ug nag-anak kang Enoch. Ug nagtukod siya og usa ka lungsod ug gihinganlan niya ang ngalan sa lungsod nga sunod sa ngalan sa iyang anak nga Enoch. Verse 18. Ug kang Enoch natawo si Irad, ug si Irad nanganak kang Mehujael, ug si Mehujael nanganak kang Methusael, ug si Methusael nanganak kang Lamech. Verse 19. Ug mikuha si Lamech alang kaniya duruha ka asawa. Ang ngalan sa usa mao si Ada, ug ang ngalan sa usa si Zila. Verse 20. Ug si Ada nanganak kang Jabal, nga mao ang amahan sa mga nagapuyo sa mga balong-balong, ug may mga hayop. Verse 21. Ug ang ngalan sa iyang igsuon mao si Jubal, siya mao ang amahan sa tanan, nga mga nagatugtog sa alpa ug sa flauta. Verse 22. Ug si Zila usab nanganak kang Tubal Cain, nga magsasalsal sa tanang galamiton, nga tumbaga og puthaw. Ug ang igsuon nga babaye ni Tubal Cain mao si Naama. Verse 23. Ug si Lamech miingon sa iyang mga asawa, Ada ug Zila patalinghugi ninyo ang akong tingog. Kamo nga mga asawa ni Lamech, patalinghugi ninyo ang akong pakigpulong. Kay gipatay ko ang usa ka tawo tungod sa pagsamad kanako ug usa ka batan-on tungod sa pagbunog kanako. Verse 24. Kung sa 7 kapilo pagapanimalusan si Cain, si Lamech sa pagkamatuod pagapanimalusan og kapitoan og 7 kapilo. Verse 25. Ug giila pag-usab ni Adam ang iyang asawa, ug kini nanganak ug usa ka anak nga lalaki, ug gitawag niya ang iyang ngalan si Seth. Kay ang Dios miingon siya nagatudlo kanako, ug usa ka kaliwat nga ilis ni Abel nga gipatay ni Cain. Verse 26. Ug kang Seth usab natawo ang usa ka anak nga lalaki, ug gitawag niya ang iyang ngalan si Enos, unya ang mga tawo na nagsugod sa pagtawag sa ngalan ni Jehova.